VP, ano po yung reaction mo on the dictatorship statement ng tatay niyo po? Di ba ako man tong diktador? Ingon sa mga, ingon nila, ako tong diktador, ako to sir. Dito regarding gahapon, maoy people power rin po ang revolution mensahe nato. Nagihimong special working holiday lang, imbis na non-working holiday. Oo, sa sukad-sukad no, panahon pa, bago pa naging presidente ang ako ang amahan, antod nahimo siya presidente. Antod karon nga vice presidente ko sa ako ang nasod, sa ato ang nasod, wala gyud ko maghatag og February 25 na message tungod na ako'y mga rason personal na po ko'y mga gipagsulti na kaniadto sa publiko kung ano. VP, Yes. Bibi ka, ang sa may kasurya nga bisag unannounce imong pag-ari diri gidugok ka sa mga tao. Mao gani nang kinahanglan jud ko mo anhi kay kinahanglan jud ko magpasalamat sa mga Cebuano. Isip po sa pud ka Cebuana no, ang mga kagikan sa ako ang inahan ug amahan na gikan sa Cebu, gikan sa Tuburan, gikan sa Danau, lain pang mga municipalities sa diri sa Cebu. Mao nang kinahanglan yun nga personal ko nga magpakita sa ilaha ug magpasalamat sa mga Cebuano.